Ako si Ronnie Arius. Katong nag-overtime ko og editing nya nga padung na to sa alas 12 sa kadlawon. Pinakatigpilaw ko. Nibong ko na ini sig uyog na ko sa mga bagang uyog ko ba. Mata na ko ako ra usa. Kapag uli na ko mga alas 2 sa kadlawon, while naglakaw ko pa doon dito sa pag-skina sa barangay, nakabantay ko na nay gasunod na ako. Nya nakita sa suga na nay anino, duha ka buk anino nakita na ko sa kong kilid. Nya ang usa kanino kita sug buhok, naibong ko kinsa to. Pero wala ko mulingin, lahos ang iko kay walang kapalata ba na nakuyawan ako. Nya nay iron sugatan ako. Mga duha ka ero nagsigaw-aw sa akong luyo. Pero perting kuyawan ako. Nya nasunod na ako baba puti og sanina. Mga alas 3 sunod ko sa kadlawon. Nya na sige pangabli sa pultahan. Sa akong kilid na siya magtan-aw sa akong kilid na ni tan-aw kat sa editing bitaw. Pag na mo tambo sa bintana, nya